Sige, push! Push! Tara, sige, push, push, push! Push! Tara, sige! Back, back! Tara, sige! Sige! Tara, sige, push! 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 Asa ka mo ito screen eh? Asa ang screen eh? Wala ka mo dire. Basi nila ka. Matok siya. Sabi ni masaktan ba? Sige, kana, sige. Kini, sige. Ay, tanda ko mas kana. Oh shit! Oh shit! Huwag ko masakpan diri. Kapay, kana, upat ang loob. Saan di matagbaw? Kana, sige, yataw. Kana. Sige. Oh no! Sundan ti ka bisag asa pa ka mudong jipre. Sarong pakitaan baguan eh. Gani, sige. Kiay pa. Kana, sige. Kana, sige, kana. Kiay yun. Oh shit, not good. Ang lubot, uy. Unsay lumiglubot ha? Gato kag di ka na masakpan. Para mo na yan. What? Answer mo yan. Answer mo na yan. Answer mo na yan. Answer mo na yan. Answer ha. Answer naman tuwan. Ayaw ko inara. Answer naman tuwan. Answer. Lingkod. Kung saan ba na mo gusto di ay? Ang bini. Answer naman to sa YouTube ha. Nakataka naman ka. Ads na. Kaklaro ana o mga bae nag-TikTok ang siksya kayo. Pero beer naman ko na ako. Kung mo ba na ako gi-search? Puslan mang sige kag tan-aw baji. Pwes aw kang patanaw og live. Uy! Wow! Live! Oh, jipre! Live! Paghuwat diri na kay one. Live. Oh yeah, Daddy! Murag humba. Honey, are you ready? Hayop ka talaga! Unsa man yan? Nakakayog lirak! Unsa man yan? Anak ka! Dali mo sayang kayo. Na ako'y surprise sa imuha. Grabe po na ka-surprise. Ay, hindi ko mo. Ay, pagluwag ba? Ano ba? Wow! Are you ready, Jeffrey? Impact na! You wanna play with me? Lami sa suriabat! Lami ka siya ay!